Hugot nga seguridad gipatuman sa Davao City ug Zamboanga City alang sa mga mitake ug bar examinations sugod karong adlaw. Sa Zamboanga City, 12 ka examinees ang nagpositibo sa COVID-19. Ano ang report ni Argil Relator. Kadlawon pa lang, hugot nga seguridad ang gipatuman sa hiniusang puwersa sa kapulisan, Task Force Davao ug BFP sa Ateneo de Davao University Senior High School sa Bangkal alang sa unang adlaw sa bar examinations. Ana sa 487 examinees ang nagtake karon sa maong exam dinhi sa Davao City. So kagahapon pa lang gameplay na atong mga tao sa tibok area no sa gawas no nga mubantay sa ato ang sa venue kung asa paghimo ng bar examination. Around 149 ka security forces no. Naanda na sa kauluhan ginapahigayon ang bar exams apan kini matud pa ang unang higayon sa kasaysayan nga dunay testing venues sa mga rehiyon sa nasod tungod sa pandemya. Walay gipahigayong bar exam sa tuig 2020 ug 2021 tungod sa COVID restrictions. Instead of 8 subjects para kuanin muragi ano na siya no muragi compress siya nahulog na siya murag 4 major subjects. Inay upat ti Domingo ang exams, gihimo na lang kini nga duha ka adlaw ug ang ikaduhang adlaw karong Domingo. After several postponements no finally no nasugdan na gyud no nadayon na gyud ang bar exams. In behalf sa IBP Davao City chapter, good luck sa ato ang mga examinees dili lang diri sa Davao kundi sa katibuk ano sa entire Philippines. Hugot usab ang seguridad nga ipatuman sa Ateneo de Zamboanga University kung asay pegayon ang bar examinations. Alas 3 pa lang sa kadlawon, gipakatag na ang mga pulis ug sundalo palibot sa universidad. Sa 259 ka examinees, 13 ang wala mosipot samtang 12 usab ang nagpositibo sa COVID-19. Gawas ni ini, walay laing aberya ang nasinatian. Some of them unfortunately turned out positive sa antigen, then the confirmatory RT-PCR na ginawa sa kanila, they also turned out positive. So there are about 12 of them. I believe yung Supreme Court officials have already dialogue with them on the same, and some of them were asked to leave the premises. Some of them are requested to go home and be isolated. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.